Diyos ang atong kauban, mga lunga iyang pahiran, wala na'y kamatayon, isugo. Lain na usab ang mga matahom nga adlaw nga imong gipaabot kanamo Ginoo, nga kami makaduol na usab kanimo. Sa imong pag-uban kanamo gikalipay namo Ginoo, misulbong sa kalipay ang among makasing-kasing. Niining adlaw walay ngalan, walay ngalan na among gibayaw ang pangalan ni Kristo. Salamat sa imong kalayo nga magatabon ug magabubo kanamo. Magapadayon kami sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Ni adiri si Sister Gina Perez. Okay, ako ihatag ning certificate. Og si Sister Mika Wenceslao. Niya. Okay, pwede mo mudol na ko human ni ining panagtigom. Matthew chapter 22. Okay, hapit na po kita musulod sa bulan Septembre. Agosto, Septembre, Oktobre, Nobyembre, Desembre 2021. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Okay, napabatay laing microphone akong ipahatag ni Brother Nonoy pagbasa ni ining pasahi. Okay? Ben, tagaig microphone si Brother Nonoy. Matthew chapter 22. Testingin daw imong microphone. Hello. Okay. Verse 1 hangtod sa 14. Migamit na usab si Jesus og mga sambingay sa iyang pagpakigsulti sa mga tao. Ang paghari sa Dios sama niini. Adunay usa ka hari nga naghikay og usa ka kumbira sa kasal alang sa iyang mga anak nga lalaki. Gisugo niya ang iyang mga sulugoon aron pagpahibalo sa mga dinapit nga paadtuon na sila sa kumbira. Apan mibalibad ang mga dinapit. Busa nagsugo siya laing mga sulugoon o giingnan niya, sultihin ninyo ang mga dinapit nga andam na ang kumbira. Giihaw na ang akong mga baka ug ang mga pinatambok nga nati ug mahikay na ang tanan. Panganhi na kamo sa kumbira sa kasal. Apan wala magtagad ang mga dinapit ug nagpadayon sila sa ilang mga buluhaton. Ang usa miadto sa iyang uma, ang usa sa iyang patigayon. Ang uban usab mibira sa mga sulugoon o gibunalan o gipatay nila. Tungod niini nasuko pag-ayo ang hari. Busa gipadala niya ang iyang mga sundalo o gipamatay kadtong mga nagpatay sa iyang mga sulugoon o gisunog ang ilang syudad. Unya gitawag niya ang iyang mga sulugoon o giingnan. Andam na ang akong kumbira sa kasal apan dili angay niini ang mga tao nga akong gidapit. Busa pangadto kamo sa kadalanan o dapita sa kumbira ang tanan nga inyong matagbuan. Ug ang mga sulugoon nangadto sa kadalanan o gidala nila ang tanan nga ilang natagbuan. Maayo og daotan. Ug napuno sa mga tao ang kumbira. Unya misulod ang hari aron pagtan-aw sa mga dinapit ug nakita niya ang usa ka tawo nga wala magsulob og bisti nga angay sa kasal. Gipangutana siya sa hari, gihigala, giunsa man nimo pagsulod dinhi nga wala ka man magsulob og bisti sa angay sa kasal? Apan wala makatingog ang tawo. Unya miingon ang hari sa iyang mga sulugoon, gapusa ninyo ang iyang mga kamot ug tiil ug ilabay siya ngadto sa kangitngit sa gawas. Dito maghilak siya og magkagot sa iyang mga ngipon. O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, kay daghan ang gidapit apan diutay ra ang gipili. Daghan ang gidapit apan diutay ra ang mapili. Praise the Lord.
Ang Dios magapanalangin siyang pulong. Akong gipamalandungan kining mga butanga o nagahuna-huna akong hangtod karon daghan pagyud gihapon ang dili mahimong angayan diha sa iyang gingharian. Okay. Og dinhi iyang gitawag ang iyahang mga gipili. Praise the Lord. Apan ang problema kay wala magtagad ang gihatagan og dako nga importansya. Nag-ingon ang verse 5, they paid no attention, but they paid no attention and went off. Wala sila magtagad. Hinoon, naglakaw sila sa ilang kaugalingong adtuan. Ang usa ni adto sa iyang uma, ug ang usa sa iyang patigayon. Praise the Lord. Gani dito sa laing bahin sa libro sa Lucas chapter 14. Tan-aw nato ang kapitulo 14. Okay. Ni adinhi. Verse 18. Dinhi sa versikulo 18, nagaingon siya dinhi, nakapalit ako sa field. Ingon siya, and I must go and see it. Please excuse me. Ang ikaduha, nakapalit siya og mga baka, 5 yoke of oxen. Miingon siya, and I'm on my way to try them out. Please excuse me. So dinhi sa libro sa Lucas, na ikatulo, dire sa Mateo, wala ikatulo. Ang ikatulo mo'y akong gipangita sa Lucas. Still others said, verse 20, I just got married. Ingon siya, uy, dili pwede ko muadto kay maminyo ako. Ingon siya, mag-honeymoon me, so I can come. Og tungod ni adto, balik ta sa Matthew chapter 22. Dinhi, mauni ang nahimong babag sa mga tao nga gitawag. Sa atong panahon karon, walay gipili unsa ka nga nasod, unsa ka nga race, ug unsa ka nga color. Kitang tanan gitawag sa Ginoo. Ang problema kay naay mga kaugalingong prinsipyo o doon na pagay kaugalingon na mga nahibaw-an nga gusto nila nga mauna lang yun na o dili na gayud pwede mausab pa. O matod pa kung asa siya nakamata sa kahayag adto siya magpakamatay. Praise the Lord. Salamat sa atong mga televiewers, sa atong mga kaigsuonan nga naa sa gawas. Praise the Lord. Maayong gabi kaninyo. Gabi man ron sa ila, buntag sa ato. Okay, so padayon kamo sa pagpatalinghog ni ining pulong nga puno sa kinabuhi. Okay, balik ko na to dinhi. Mauni ang problema sa tao karon. Tungod kay doon na sila'y kaugalingong mga prinsipyo, ug doon na sila'y mga kinaiya nga sila ang matuman, dili ang nagtawag. Praise the Lord. Ato dong palakpakan ang pulong sa Ginoo karong buntaga. Pasalamat ta sa tawag sa Ginoo nga dunay tubag, kita maogyod ang tubag niini. Mao nga nag-ingon ang Ginoo na dili man ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo. Nag-ingon siya, why you call me Lord, Lord, and do not do the things which I say? Okay, so walay tao karon nga wala mo litok og Ginoo. Ang mga baba sa tao karon naagyoy Ginoo nga ilitok. Pero ang problema, praise the Lord, ang problema kay walay pagpanumbaling sa tawag. Niining mga panahona, dugay na nga tawag kini. Okay, so ang usa ni ingon, dili ko makatambong. Kay nakapalit ako og uma. Ang ikaduha na ako'y negosyo, dili ko makatambong kay ako usang tan-awon didto. O ang ikatulo sa Lucas, kapitulo 14, nagaingon, dili pwede kay bago kong kasal.
Unsao naman tong akong asawa kung magtuman ko sa imong tawag? Okay, so dunay tulo ka butang nga ato karong sabton. Nahinumdum ba mo sa Luke chapter 12? Ang panghuna-huna sa tao karon, ang iyang focus ni ara ni ining kalibutana. Paningkamot, kaugmaon, muuswag siya. Ang Luke chapter 12, nagaingon siya dinhi usa ka taong dato nga mihatag og maayong abot ang iyang uma. Unya namalandong siya og miingon pagkabulahan mo undo. Iyon siya, gubaon ko ang akong unang budiga og magatukod ako og dako nga budiga. Og didto ibutang ko ang tanang abot sa akong uma. Unya moingon siya sa iyang kagalingon, namalandong siya. Miingon siya, magpahayahay ka. Magyuday huna-huna sa mga tao nga naa na gyud ba? Magpahayahay ka. Paglipay. Kaon. Suroy. Pahimulos. Samtang may kinabuhi pa. Pero miingon ang Ginoo, oy buang. Karong gabi, kung kuhaon ko kanang imong kinabuhi, kinsamay mo pahimulos unya ni anang imong naangkon. Praise the Lord. Okay, sumauna ang pamalandong kasagaran sa tao karon. Gihimo nila kining babag nga makaduol ilabi na niining pagsimba, ang pagpasalamat, ang pag-awit. Hiniusa nga kalipay, hiniusa nga pagdaig, hiniusa nga pagpatalinghog sa pulong, hiniusa nga pagsimba, pagpamakpak sa atong mga kamot, atong gigamit ang atong mga kamot aron daygon nato ang atong magbubuhat. Siya ang nagabuhat sa tanang mga butang kung nagatuo kita. Ang tanang makita sa atong mga mata, atong kinabuhi, siya ang tinubdan sa tanan. Mao nga siya ang angay ng simbahon. Siya ang atong giwali. Siya ang atong kaluwasan. Siya ang atong kinabuhi, atong palakpakan ng Ginoo. Nagaingon siya sa John chapter 15:5, kung wala ako, wala gayud kamoy mahimo. Tinuod yun na. Kining kalisod, kining pag-antos, balatian, problema, kasamok, kagubot, patay. Gikan pa ni sa Old Testament, mauni ang kinaiya sa unang panahon. Sa atong panahon karon sa New Testament, panahon ni Kristo, dili na ni panahon nga dadon nato ang kinaiya sa Old Testament. Kundili, puy-an nato ang puno sa kalipay, puy-an nato ang puno sa kalinaw. Amen. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Ang tao nga naay Kristo may kadaugan sa kinabuhi. Nagaingon siya sa John chapter 16:33, in this world you will have trouble, but take heart. Pagkalipay kamo kay gidaog ko na ang kalibutan, ang pag-antos, ang problema, ang kawaladon, ang kasakit, ang kasamok, kagupot sa pangunahuna, was out na kana kung naa na si Kristo sa imong kinabuhi. Praise God. Ang tanang malipayon, maingon amen. Kung malipayon ka nagpuyo sa atong panahon karon, nakasulod ka sa New Testament. Apan kung nagpuyo ka sa kasamok hangtod karon daghang problema, wala ka pagayod makasulod, kundi tuwa ka pa sa old. Walay lami puyan ang suliran, walay lami puyan ang problema, wala. Mao nga ang pulong sa Ginoo dakong tabang sa tao. Managaingon siya, bulahan ang mubasa. Pinadayag chapter 1 verse 3, bulahan ang mubasa ug ang magapatalinghog nagabasa na apoy nagapatalinghog, bulahan siya. Plus magatuman siya, bulahan siya.
Praise God. Mao nga kitang mga malipayon, kinahanglan atong patakdan ang mga masulubon. Amen. Kita ang mahimong mananakod sa mga masulubon, magulanon, praise the Lord, atong lipayon. Walay lain na ikapalipay ang pulong sa Ginoo. Nagaingon siya, kung wala ako, wala gayud kamoy mahimo. Balik ta. Matthew chapter 22. Ingon siya filled. They paid no attention and went off. Wala gayod maminaw kay ngano man nakapalit siya sa iyang uma. Unsay pasabot niini? Usa sa mga babag nga atong pamalandungan, mga butang nga atong naangkon. Okay. Dili lang mga butang kundi uban pang mga posisyon. Praise the Lord. Lisod kaayo, morag dili ko makahimo sa pag-apil, sa pagsimba kay morag wala gyud ko'y panahon, busy kaayo ako sa trabaho. Mauna siya, igsuon sultihan ko ikaw. Kung naa ka man ni anang dapita, pag-ampo sa Ginoo. Nga Ginoo dili man pwede o wala ko'y trabaho, hatagi kog trabaho nga makasimba ko diha nimo. Amen. Nag-ingon baya ang Ginoo nga pag maalamon kamo. Amen ba? Matthew chapter 10 verse 16 ingon siya, be wise. Pag maalamon kay ang kalibutan, dakpon ka sa kalibutan aron dili ka mahiduol ug mahilayo ka diha sa Ginoo. Apan ang Dios maayo kaayo siya. Nagpadayag siya sa kamatuoran, ingon siya dinhi kanako makabaton kamog kinabuhi. Amen. Kinabuhing walay katapusan, mga igsoon, praise the Lord. Mintras maayo pataglawas, gawas kun mo kamang nagyod, ayaw hunong sa pagduol sa Ginoo. Ayaw hunong sa pagsampit sa Ginoo, ayaw hunong. Kay natural ra gyud ning lawasa, mubigay ra gyud ning lawasa. Praise the Lord. Okay. Ang ikaduha, business. Iyon siya, dili ko makatambong kay na amang gugoy negosyo. Iyon siya, kinahanglan na ako gid usa tong tan-aw dito. Praise the Lord. Okay, padayon ta. Ang ikatulo, pamilya. Kining panahon na daghan ang naepektuhan nga pamilya. Ilabi na kung naakay mga bata nga gagmay, mao may balaod karon. Okay. Pero bisan na ka sa imong panimalay tungod kay lisod biyaan nimo ang imong makabataan, pag-ampo sa Ginoo. Amen. Basa sa pulong sa Ginoo. Apan nagtuo ko na moabot rang panahon na mobalik kita sa insaktong panahon. Kitang tanan musimba diha sa Ginoo. Kay ang tao gibuhat sa Dios. Nagaingon siya, the people I faith, nasuko man ang hari kay unsa to, wala gyoy usa nga nitambong. Ug kung imong balikon sa pagbasa sa Luke chapter 14, gipabalik sila sa pagpangimbitar. Hala, ayaw na ninyo imbitaha kadtong akong gipangimbitar, na unta mao'y importante sa akong kasing-kasing. Hala, bisan kinsa ang inyong masugatan, pasudla, kay ang lamisa andam na. Naihaw ko na ang pinatambok nako nga ihawon, na andam na ang tanan nga mga kalanon ug kaayuhan alang sa tao nga akong pasakon. Okay, so tuod man giimbitar. Verse 9, go to the street corners and invite to the banquets anyone who you find. 10. So the servants went out. Miadto ang mga sulugoon into the streets and gathered all the people. Ilang gidala ang mga tao nga wa nay gipili. Salamat sa Ginoo. Kini mga tawhan nga wa nay gipili, kita kini.
atong palakpakan sa pagpasalamat. Naapil kita sa pagtawag sa Ginoo. Okay, so ingon siya din praise the Lord. Ingon siya, go to the streets, corners, and invite to the banquet anyone you find. Verse 10, so the servants went out into the streets and gathered all the people they could find, both good and bad. And the wedding hall was filled with guests. But when the king came in to see the guests, sa diha nga niadto na ang hari sa pagtanaw sa iyang mga bisita, he noticed a man there who was not wearing wedding clothes. So mauni ang kinaiya sa Israel nga kung naay bangkiti sa kasal, ikaw nga giimbitar dinhi sa ato tagaan man ka og kanang card, di ba? Kung mahatagan ka ni ana, apil ka nga pasulubon og wedding clothes. Lahi man sa ato kay wala man na unsa imong gisuot sa imong balay, maora po na imong ilingkod sa lamesa. Pero sila sa diha nga makadawat kag invitation card, ikaw nga gihatagan niya ng invitation card, special ka para sa iya. So kay gihatagan ka mag-invitation card, pag abot nimo sa ila, pahubuon yud ka kanang imong sinina bilin usa na. Pasulubon ka nindot kaayo nga sinina. Gitawag og wedding clothes. Unya pasudlon ka sa lamesa. Uniforme gyud mo tanan. So dito na. Mo na ilang kinaya dito ha, ug magminyo. Lahi sila. Kinaya na dito kung naiminyo mao na siya buhaton. Kung magpista sila Thanksgiving, kita mag-Thanksgiving ta usara gani katuig ka usara dili ba? Sa ila halos kada bulan sila nga nagpasalamat. Mahadlok man ta buhaton nato na kay basig mga pordoy ta. Mao ni ato ang konsepto. Pero lahi ang Ginoo, ingon ang Biblia, dunay mga tao na gasto nga daw nagpugas na sa paginasto, hingawa anam hinoon pag-uswag, palakpakan ng pulong. Ayaw kahadlok nga mo gasto, ini imong silingan na kay lagi ni ayaw kahadlok mo gasto. Naglinan natin ng awa naman siguro mo. Ayaw kahadlok nga mo gasto. Dili gasto nga kanang ipalit og tuba, dili ka mo suwag diha. Mo gasto ka alang sa Ginoo, ayaw ka hadlok diha. Sila sa Israel halos kada bulan kung imong tan-awon pila ka pista. Napay Feast of Trumpet, Feast of Tabernacle, pagkadaghan Feast of Dedication. Daghan silang pista. Unya duna na sila yung mga pamaagi, ginastuhay gina sila. Na pobre ba karon ng Israel usa sa pinaka number 1 nga nasod nga hilabihang pag-uswag. Bisan ng ilang mga tanom gipanalanginan, mga kamatis tanawan ninyo sa internet, mga tanom pamaagi. Kung imong tan-awon, gwapo pa ang Mindanao kaysa ila. Ang ila kabatuan unya desierto, karon unsay nahitabo, gibalit-ad gilubong ang mga desierto na ibabaw ang yuta, mao toy gitamnan. Ang ilang mga ubas sa ilang mga grapes, pagkadagko sa mga pungpong, gibless, naa sa Ginoo ang sikreto sa tanan. Kita mahadlok man ta magasto, ay dili pwede og magpista tag kaupat kay wala na. Ang atong hunahuna murag wala makagawas. Pero sila kalipay nila nga mo gasto sa ngalan sa Ginoo. Kumusta? Ang atong mga cellphone gikan diay sa ila, nag-una sila. Sundog-sundog na lang ng ubang mga nasod, pero sila, mga gadget tanan nga mga gipang-imbento, gikan sa ila, grabe kaayo ang Ginoo. Hallelujah. Okay, balikon na ko katong mga gipang-imbitar. Sa ila dito, kung imong una-unahon ng istorya ha, kadtong gipang-imbitar, naanay giandam nga garment, naanay giandam na wedding clothes. Pila ra gyud sila. Karon kay wa man sila moadto. Ikaduhang imbitasyon, bisang kinsa, mas daghan pa.
Kaysa una giimbitar. Karon huna-hunaon nimo kay mas daghan pa. Dili ba dako nga gasto na nga mo pakaon pa ka, mo pasuot ka pa og wedding clothes sa ila. One by one ko na hubuan na ubo ako. Day bagong sanina lingkod dito, silingkod ka. Pagkadaghan sa mga tao nga nakasulod. Ingon ang Biblia, maayo man o madautan man, nakasulod sila. Bisan kinsa ang ilang matagbuan. Ginapakaon, ginabistihan og bagong bisti, bilin ang ilang daang bisti. Karon, pagtanaw sa hari, na amay nakasulod. Taga-tago man siguro ni. Praise. Isa, oy, undo, friend. Yun sa ni mo pagsunod. Nailhan man dayon siya kay sa tanan nga naglingkod sa lamisa kay nag-uniform man ang tanan. Siya ra ang nilahi nga kulor. Uy, igsoon. Nakuha ninyong istorya? Kinaiyan na nila. Uy, nganong nakasulod mga diri? Asa man imong bisti? Giyon sa man imo pagsulod nga na may security. Siguro ang iyang style, sindikato. Ning sulod siya. O sa pagsulod niya na kayo siya, wana, libre ni ko din eh. Praise the Lord. Nagtuo siya nga makalingkod siya sa lamisa sa gitawag. Kana nga lamisa mo ng eternal life. Palakpakan na to. Eternal life. Hallelujah. Kanang giingon diha na pagkaon nga giandam, pinatambok nga mga baka nga giandam. Unsa na siya, dili na literal. Kaluwasan o pagkabanhaw. Kay ang pagtulunan sa Sadusyo o sa Parisyo, wala gyoy kaluwasan o walay pagkabanhaw. Mamatay ka, patay rin ka diha. Pero dinhi sa ato karon, wala na. Ang kamatayon maoy katapusang gibuntog ni Kristo atong palakpakan og nagpabilin og nagpadayon ang kinabuhing walay katapusan. Mauna ang pinatambok nga iyang giandam. Kaluwasan, pagkabanhaw, ang tanang giluwas, dunay pagkabanhaw. Hallelujah. Okay. Balik ta. Matthew chapter 22, verse 10. So the servants went out into the streets and gathered all the people they could find, both good and bad, and the wedding hall was filled with guests. 11. But when the king came in to see the guests, he noticed, na ay nilahi, ingon siya. He noticed a man there who was not wearing wedding clothes. Nilahi maning tawhana. Miingon dayon siya. Higala, friend, he asked. How did you get in here without wedding clothes? The man was speechless. Wa na amang, wa makatingog. Then the king told the attendants, tie him, gapusa ninyo siya sa iyang mga kamot, apil ang iyang mga tiil. Unya pasana, unya itro didto sa gawas. Ibalibag, throw him outside. Hallelujah. Kini di ang master, kini di ang atong Ginoo, kini di ang king. Praise the Lord. Kung imong supakon ang dili gyud niya gusto, silutan jud ka. Praise the Lord. Dapat unta kung kita pa to. Gawas dito pag-ilis, hukasan ang imo sanina ba? Aron di ka mulahi diri, uniforme na sila dili ba? Murag ana unta no. Pero wala na. Wala na kapasayloan, mga igsoon, sultihan ko kamo. Mubalik na gani ang Ginoo, wala na. Dili na pwede. Labi nagdi pa mubalik, unya patay na ka, unya mag-usab ka, wala na panahon. Hallelujah.
Dili na nato madala pag-ingon nga tower ni David, luwasa in town si Tapulano, wala na. Salamat sa Ginoo. Niingon ang hari, gapusan ninyo siya. Ang iyang mga kamot, ug ang iyang mga tiil, pasana, unya ilabay sa gawas. Throw him outside into the darkness where there will be weeping, gnashing of teeth. Verse 14, daghan ang gitawag apan diutayra. Mao gyud na. Many are called but few are chosen. Unsa may problema niani mga igsoon, naangkon na nato ang kaluwasan. Kandidato nata sa giingon kinabuhing walay katapusan. Pero pagbantay sa atong panahon karon. Amen. Ngano dili gyud nimo mailhan, moarag tinuod gyud ni. Kay kung maminaw ka sa ilang isulti, pulong man sa Ginoo. Ang mga Parisyo ug ang mga Sadusyo, ang ilang mga gipangwali, mga maayo. Praise the Lord. Mga maayo paminaw nimo. Apan di ay kumusta? Wala makaigo sa tinuod nga pagamatarong sultihan ko kamo. Okay. Tan-awa ninyo ang Matthew chapter 16 verse 11. Matthew 16. Praise God. Tan-awa ninyo kini. Sa atong panahon, naapagyapon, naga-exist gihapon kini sila. Matthew chapter 16 verse 11. How is it you don't understand that I was not talking to you about bread? Ang gisgutan dinhi ni Ginoong Hesus mao nga iyang gipahimangnuan ang iyang mga tinun-an mahitungod sa igpapatubo. Okay. Niingon siya dinhi. Verse 8. Aware of their discussion, Jesus asked, "You of little faith," nasa ibabaw na, verse 8. Matthew kapitulo 16, versikulo 8. "Why are you talking among yourselves about having no bread? Do you still not understand? Don't you remember the 5 loaves for the 5,000? And how many basketfuls you gathered?" Yung siya na hinumdum ba mo ni adtong kadaghanon sa mga tao? 5,000 ka mga tao gagipakaon sa 5 ka tinapay? Or the 7 loaves for the 4,000 ug diha pa gani gipakaon nato? Ingon si Ginoong Hesus, 4,000, 4,000 sa 7 ka tinapay? And how many basketful you gathered? Verse 11. Wa pa ba gihapon kamo makasabot sa akong giingon? Mao ni pasabot sa verse 11. Wa pa ba gihapon kamo? But be on your guard against the yeast of the Pharisee and the Sadducees. Amen. Kanang imbitar, okay man na siya. Pero kanang nag-imbitar sa imo, ang kakabalugong sa isulod sa kasing-kasing niya. Okay. Luoy in town kaayo. Ingon si Jesus, pagbantay mo sa ilang igpapatubo. Kay kung dili ka makabantay sa ilang igpapatubo, maamong ka sa ilang igpapatubo, usa ka sa giingon, "Uy migo, giyon sa mo pagpakasulod din hingawa ka man." Amin ba? Wa ka man magsulob og bisti sa kasal. Giyon sa man nimo pagsulod, mao man kini delikado, maurag tinuod paminaw nimo. Pero kumusta katapusan? Hallelujah. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Naay mga tao karon nga daw mo arag nakabot na sa kaluwasan pero wa pa gyud ay mga luwas. Musulti po sila kinabuhing way katapusan apan wa pag klaro pagbantay mo ni ana. Amen.
Hallelujah. Daghan pagihapon sa atong panahon karon. Daghan. Nag-ingon ang Ginoo, pagbantay kamo sa ilang igpapatubo. Kini nga simbahan, walay lain na atong gibayaw si Kristo ra. O kining bisti sa kasal. Praise the Lord. Hallelujah. Okay. Ablihi ang inyong mga Biblia sa libro sa Salmo. Brother Noy, andama daw ang imong Salmo, Brother Noy. Praise God. 132 verse 16. Bisti. Ipasangyaw ko sa iyang mga pari nga ako muluwas, ang iyang katawhan mag-awit og magsinggit sa kalipay. 132 na. Verse 16. Mao na noy? 132 verse 16. Salmo. Os ba nagbasa noy? Okay, pakita daw sa atong TV ang bersikulo. I will clothe her breast with salvation. Oy, kini di ang biste, kini di ang kaluwasan. Kaluwasan. Ingon ang Ginoo, oy undo, giun sa man niyong pagsulod nga, wa pa man ka maluwas. Biste sa kaluwasan. Hallelujah. Okay. Naay laing bahin pagayod. Isaias 61:10. Isaias, okay, ilista na ninyo. Isaias 61:10. Sa Bisaya daw, Brother Noy. Magmalipayon ako pag-ayo tungod sa gihimo sa Ginoo. Ang kalag ko magmaya tungod sa akong Dios. Gibistihan niya ako sa bisti sa kaluwasan. Gikupuan niya ako sa kupo sa pagkamatarong. Kana. Bisti sa kaluwasan o ang tao nakabisti sa kaluwasan, dunay kupo sa pagkamatarong. O kining pagkamatarong, dili ato nga pagkamatarong, kundili pagkamatarong nga iya ni Kristo. Amen. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Oy undo, giunsa mo pagpakasulod dinhi nga wa man makita nako ang biste sa kaluwasan. Miingon ang Ginoo, halaga pusa ninyo kini siya. Ang iyang mga kamot ug ang iyang mga tiil ug itambog siya ngadto sa kangitngitan. Dili madalag hip-hip ang Ginoo, mga igsoon. Dili nato madala sa pag-ingon, baso nga bulawan. Luwasain taon si tapulana. Ang biste sa pagkamatarong alang lamang sa mga buhi, dili sa patay. Ang tanang buhi moingon amen. Ug kun na may mga buhi nga wala pay Kristo kana, mao nay angayan sultihan, mao nay angayan walihan. Aron makadawat sila sa pulong sa tinuod nga pagkamatarong. Bisti sa kasal. Hallelujah. Ana din na pastor sila. O ana na sila. Basta na ikaslon o niya. Makadawat ka o kanang card, invitation card. Adto dito. Di ba kay hubuan kanila. Pailison ka o nindot gyud. Biste aron mo lingkod ka nga mahimo gyud mong angayan nga maglingkod. Uniforme gyud tanan. Og dinhi sa atong panahon karon,
ang biste sa pagamatarong niya sa sulod sa atong kinabuhi. Amen. Mao na nga mailhan gyud nimo ning nagbiste na kay mga kugihan. Salamat sa atong mga lihi nga mga kugihan, palakpakan nato sila. Ang atong mga ismag nga mga buutan, palakpakan pod nato sila. Hapil ang mga bata ato pong pasalamatan sila. Amen. Nindot no, nindot gid ay ni na naagid ta sa kamot sa Ginoo. Amen. Mao na dili sayop ug dili sayang bisan paglayo-layo, kung palayo ay lagyo ning uban dinhi dinhi ay nay taga Carmen na duol ay na ay mga taga Carmen duol dinhi nga naabot diri simba sa ato. Naapay taga Nabunturan, layo na sila. Pero nganong mga bot sila kay ngano? Praise the Lord, gibati nila ang kalipay ug ang presensya sa Ginoo. Naapay taga Dunya Andrea, praise the Lord, magdiayon, Brother Alex, ug uban pa kaninyo nga mga lagyo-lagyo dinhi. Okay, nganong mga bot gayo dinhi tungod kay ang inyong mga kasing-kasing na pahiluna. Hallelujah. Naapagyulaing bersikulo, Brother Noy, praise the Lord. Basaha sa Pinadayag, Kapitulo 3. Chapter 3, verse 4. Ang makadaog himuon kong haligi sa templo sa akong Dios ug magpabilin gayud siya niini. Isulat ko diha kaniya ang ngalan sa akong Dios ug ang ngalan sa syudad sa akong Dios nga mao ang bagong Jerusalem nga manaog sa langit gikan sa akong Dios. Isulat ko usab kaniya ang bag-o kong ngalan. Chapter 3 verse 4 na 4. Chapter 3 verse 4. Apan may pipila kaninyo diha sa Sardis nga wala kana. Apan may pipila kaninyo diha sa Sardis nga wala magbuling sa ilang bisti. Mukuyog sila kanako og binistihag puti kay takos man sila. Binistihag puti. Wow. Kadtong tawhana moarag wa gyud to kailis bulingon. Okay. Maayo ba ang Dios? Maayo. Naapagyud Pinadayag 19 bersikulo 8. Gipasulob siya sa bisting lino nga sulaw ang kaputi og limpyo. Ang lino mao ang maayong binuhatan sa katawhan sa Dios. Usbag basa? Gipasulob siya sa bisting lino nga sulaw ang kaputi og limpyo. Ang lino mao ang maayong binuhatan sa katawhan sa Dios. Ang lino mao ang maayong binuhatan. Makapamuhat pa ba ang patay? Dili na. Ang tanang buhi mingon amen. Kitang nakadungog ug kitang mga buhi ayaw kalimtini. Kining giingon fine linen, bright and clean. Ang imong binuhatan kini, fine linen, bright and clean. Mauning bistiha ang gisulob didto sa lamisa sa talad sa hari sa kananan. Bright, clean, was given here to wear. Gihatag kini aron ipasulob mga igsuon ang mga pulo nga atong mabati, mauni ang mahimong pagkamatarong biste sa atong pagkatao. Amen. Mao gani nga gihukas nato ang daang pagkatao. Hukasan ninyo ang inyong daang biste. Sa Ephesians chapter 4, hukasan ninyo ang inyong daang pagkinabuhi. Isulob ninyo ang bagong pagkinabuhi. White linen, bright, clean and bright, was given here to wear. Okay, kining fine linen stands for the righteous acts. Salamat sa mga ismag na mga tawag, makaingon ko nga, Lord,
imo gyud ning mga tawhana. Kay kung ang nagtrabaho ra diha may gisaligan amot makita pa banato nang gipader diha. Tungod sa tabang sa mga maayong binuhatan. Amen. Amen. White linen and bright, clean. Hallelujah. Sa una sa wala pagyuta sa Ginoo mo arag na gitay prinsipyo, ako gyud may matuman, magbuot ba dae mo? Ako gyud ang magbuot, pero karon niingon si Pablo, dili na ako ang magbuot sa akong kagalingon. Galatia chapter 2 verse 20. Dili na ako ang magbuot sa akong kagalingon kung dili siya na. Kay ako gikalansang. Ang tanang gilansang diha kang Kristo, mingon amen. Dili na kita mo'y magbuot kay gikalansang na kita. Gikalansang na kita uban kang Kristo. Sa dihang gibautismuhan kita, wala na, give up na ta sa atong kinabuhi nga daan. Hallelujah. Wala na. Ang atong kinaiya nga dili mao, ang atong mga kinaya kaniadto wala nagilansang na. Galatia chapter 2 verse 20. Mao gyud. Ingon siya dinhi, I had been crucified. Basa sa Bisaya, Brother Noy. Gilansang ako uban kang Kristo didto sa krus, busa dili nako ang nabuhi kundili si Kristo na nga ania kanako. Dili na siya mao'y nagbuot siya kagalingon. Ang tanang na Kristo mingon, amen. Hallelujah. Oh, sa tinuod yun, di ba? Ingon siya, wala na. Give up na ko nining kinabuhing karaan, wala na, budlay. Buot-buot ta sa una sa itong buhaton. Naay magsulti sa ato, buot-buot mo. May magkamo mo'y nagpakaon sa ako. Di ba? Karon ingon si Pablo, dili na mao ako ang nagbuot. Mao nga uban sa ato dinhi mga lihi, mga ismag. Malipayo na sila nga mag-uban-uban, banding-banding, istorya-istorya, kinataw-anay. Hallelujah. Kaya nga naman, niya dinhi ang tinuod ni mong igsuon. Amen. Mga pamatanon, niya dinhi ang imong mga brothers and sisters. Ang daang kinabuhi, wala na, gihukas na. Apil kita sa pagsulod sa bangkiti, gitawag kita sa atong langitnong amahan. Walay laing right standard nga gihatag sa atong panahon, kang Kristo nga standard. Love your enemy. Pasaylua dili kapito. Okay. 7 times 70. Ingon si Pedro, kapila ba na ko pasaylo katulo? Si dili. 70 times 7. 7 times 7 equals 49. 490. Okay. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Maayo ba ang pulong sa Dios? Pagka maayo sa pulong. Mga igsuon mo ni. Isira na. Oh, tama yung oras na to. Maka-istorya-istorya pa ta. Okay? O niya busog-busog mo ta. Ani lang. Dili na kita magbuot-buot sa itong kaugalingong buhaton. Tama ba? Kuna kay mga plano nga mo ikaayo, manang giingon nga let every soul must be subject unto the highest authority. Dini sa ato, naagyo, pastor, unsay mga plano, pahibalo agyod ko. Amen, unsay mga dagan sa atong buluhaton. Maogyod na, maura na siya. Basta ikaayo, dili gyud kapungan. Dili gyud napungan. Pero ikadaot, tanaw na to kung makadaot, kay basin bayaon niya og mahibangga tagpangpang. Hallelujah. Amen ba? Maura ba barko nga nay usar ka kapitan, dili pwede daghang kapitan eh. Naargi usag yun nga maoy mo aninaw, mo tanaw sa radar, unsa ba ni nagdagandagan sa atong radar, uy na may object. So dili gyud pwede. Doon na gyud gitawag subjection. Una, ang protocol sa gobyerno, nagpailalom kita. Wearing our mask. Niya mapukoy mask oh. Niya dili pero wala lang ko nag-wear kay kanang
layo man ko ninyo. Nya og muubo ko pananglitan mo. Muubo ko layo dili kaabot no. Okay, naapod ko face shield. Naa dito sa akong sakyanan akong face shield. Nanubra kong mga face shield kaya naapoy manghatag. Okay, salamat kayo sa mga manggihatagon. Okay. Pero may panahon na makalimot ang usahay ni sulod ko tindahan. Wala ko'y mas, wala ko tanan. Ingon tong guard, "Oy, sir, wala ka." Wala, nabili sakyanan. Nakalimot ko nga di man sakyanan motor man wa po dito ing uli ko perting layo apa oy. Hallelujah. Protocol. Okay, subjection importante. Sa gobyerno naagyod ta. Sa pamilya naagyod ta leader. Ang mga bana mao'y leader dili asawa. Sa simbahan pastor. Amen. Kung kana mo atong i-follow. Praise the Lord. Ang Ginoo dili mag-ukon-ukon sa pagbubo sa grasya dinhi sa ato. Panalanginan kita niya. Ang tanang musupak sa pamaagi sa Ginoo wala gyud. Reject. Mao na makapuyo kang malipayon. Amen. Makapuyo kang malinahon, makapuyo ka tanan nga mga grasya kayuhan madawat nimo. Kay ngano kitang gitawag wala tatawga aron magantos, wala tatawga aron sakiton. Hinuon na ay mga trials katong giingon ako sa Acts chapter 14 na natural ra na siya trials. Dili lang kay kung unsa man ang nahimo ni gihimo niya muapil puta sa mga pagantos naay mga pagantos pero mahitungod sa pagpuyo mahitungod ni ining mga kalipayon sa kinabuhi perfect malipayon ang mga Kristohanon perfect malinawon ang mga Kristohanon perfect pamilya bana asawa mga anak nag-inline diha sa kabubuton sa Ginoo kanang pagpuyo perfect yun na gawas kung naay magmasinupakon praise the Lord kana dili gina siya perfect. Amen ba? Amen. Kini nga mensahe wala koy gimensyon dili kita. Apan kun moingon ko kita gyud ang nagbistig puti manindog tang tanan. Dili kita kadtong hingsulod nga walay biste. So dinhi nagaingon ang iyang pulong pagbantay kamo sa mga igpapatubo karong panahon na magbantay ta sa mga igpapatubo ang mga pagtulunan ang mga teaching sa simbahan bantayanan nato kini taas sa mga kamot kay magampo Ginoo panalangin ni sila panalangin niya ilang makinabuhi bana asawa salamat Ginoo nga sila magapuyo nga malipayon ug malinawon hupong sa grasya magpuyo mi uban ang pabor diha kanimo. Salamat sa imong mga kaayo. Ang kinabuhing walay katapusan. Salamat sa pagabanhaw kining mga butanga mo'y nahimong panulundon kanamong tanan. Kanimo Ginoo mong ibalik kay maigdungog sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Doon na lang ang panahon igsoon ng Diyos kapit na siya mubalik ikaw o ako iyang kuhaon sukaton na siya ikaw o ako iyang kuhaon laynon nagdusa panganod talipay ang ating matagamtaman kauban na siya pagkaanin lutok kataho ang langit tulong bulawan ang ating pagalatan daw sa langit ang iyang kadan ang syudad kapulawan ang Diyos ang atong kauban mga luha iyang pakirang wala na'y kamatayon lunlon tanan kalihan uban sa atong Diyos
Agad na bulawan daw sa langit ang pagkatumba, dayanan sa mga gila na bato. Suba sa kinabuhi, kristal na buhing tubig, sa trono sa Diyos. Doon na lang ang panahon, igsoon nga ang Diyos, hapit na siya. Mubalik ikaw o ako tiyang uhaon, sugaton ta siya. Ikaw o ako tiyang uhaon, lalinong nagdusa, panganod lulog kalipay ang atong matagamtaman, kauban ka siya. Ang Diyos ang atong kauban, makaluha iyang pangilan, wala na ikamatalo. Lulong tangan kalipan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit na mata mo. Ang Diyos ang atong kauban,